Wag buot kag nag-jacket ko. Okay, may sakit. Mama nag-jacket. Pag ikaw galing, way pamugang. Wag kag putyo kag buhok. Nga ni abot tas buhok ag amarsiko. Lah, katlan dyan na. Katlan Hindi dyan ka mo pala di po. alagi. Hi guys! Adjong hapon itong tanan. Kunapod ni si Terreburst. Karong adlaw, Agosto 2 na. 2021. Hapon na. Nja, kanang nay. Ta ikabaw. Dami daris ila mayor, ibabaw mo to. Kay, naman na rin daghang tay kabaw. Nja. Manguha ko. Daghang sako dia. Ninga ba nas liksian? Agizang mamagpapay isang gibisaan. Sabay. Si Sarah nagabana na dari. Duda pagbag. Isang bag, isang nagsadag makli. Dua-dua man. Naadik man si Sarah hiwa-hiwa na ng mga kli ba? Agad sang gari dari tayo kabaw kay agad mong buwak ng ikaroy na lagi. Basta di na mo mabutag mga tambak ba? Maganiwang pod. Agbuwak mo rarapin og tao. Nga og di na mo butang mga sustansya. Magkikaroy ganing tayo kabo kay sustansya naman is mga buwak. O may makatambak nila. Ang sa mga tangita sa kudari. Pagkari na agahapon. Muna ko pang timanaan nga. Mga 5 siguro to katapok. Ang tanawa man. Ipanguha naman sigurong mayor. Uy, di ade ay. Di adun. Nakita na kong tayo kabaw. Asang hinuan kay. Arong inagarang liksian, di siya maamasikuhan, no, ipod, mga makatlag tiil. Ikaw maghawid sa sako. Ha? Baho. Di maghawid sa tay ka, baho. Sako raman, hindi man maghawid sa kai. Mana? Nanak boy. Ayusan mo. Saan sabi? Ayusan mo sani. Dar na ka, agi ako na. Lagi sugo pa siya ko pahinlo. Hindi ka maghawid sa sako. Iko. Haman. Ya. Dar ka. Dani ko may tayo. Di mo ganang hugaw. Tay kabaw nga. Mana man ni sila guys, di man sila hugaw. Sagbot raw po din, kikaos kabaw, sa ila pang gilibang. Iyo, artihan po. Ah, ding tataran ato sa bahay ugma. Ibutang sa among buwak, agamang buwak, grabe ng kakuan, iwang nalagi. Mura nagkuan, giburigtik. Tabangin lagi ko. Kamu. Oh. Ina apil magsagbot. Kapoy. Kapoy. Ni mo gud baho. Na oh. Sumuta oh, baho di ay. Gali ba no mo gud si baho. Sumuta. Dore. Baho di ay man. Kaya naman siya. Mungita patulong. Ta ikabaw. Isa pala kaya tang ibatas buwak kay. Agatang buwak ng giniwang. Ano man? Wa na may tay ka mo rito. Muna ikuan i-upload in ato. I-upload. Ha? Naman ta nakuha ng bayabas. Naman ta nakuha bayabas. To. Oh. Yan. Mo na pagbayabas? Kay? Edad ako no si Hagna ng bayabas. Ha? Iyon ko na lula. Sa. Edad ako no ng bayabas si Hagna. Sabi ko no lula. Iingnan ka? Ito kundi ko na sa isang lula. Niyan ko na isang lula biti nga. Para doon si Zaog biyabas. Mo di sa nagdudag bag.
Ay, ito silang biyabas po. Hindi ba na mayabas ta? Mayabas. Dito man tayo sa bahay, kaya wa kami kasama. Naman. Kay, mingaw man kami, guwa ka. Ako? Hmm, Ayan awa naman. may bata. Ayan naman. May bata. Na bata? Wala yung batang pasaway. Mamingaw aga mang bayo, guwas niksian. Babi, dito man tayo sa Alicia. Dahil na ikabaw. Gahay na lagi, di man ni hugaw. Ni, gamay na tayo kuha, bi. Kaya gamay naman ni tayo kabawa. Sanapasan. Hi guys, ako din si Likrian. Ika sa vlog ya. Istorya. Di na dahi. Gahi. Dahi naman. Samad, bi. Samad. Batasan. Katawar ko samad ko. Taba lagi dari pamunit. Tara tayo ikabaw. Ha? Yeah. Minatay ka ba? Pagdali. Ramay tayo kabaw. Naman. Taturot tubig ito na sa agib eh. Ito na yung kumuha na mong cake. Kuha ito na ito. Kaya ito na. Ay, wang ko. Dari ka taguan. Ngari. Ni bayar ka pagkadiha. Ato kuha ka pa sa kore. Oh, ginawa ng bataan eh. Ang sirot ito na yung tayo kabaw kay. Para sa buwak lagi kay. Arang niwanga na. Hindi na ko ganahan magtandaw lagi kaya arang nang niwanga. Ha? Na sila mayroon kadaghan masali kabaw. Akang kuha biyabas ron kay mong ihatag sa imong lulabiti. Dela tutos ka biyabasan dali. Naman. Sa biyabasan. Mayroon diyang kuha guys or sa kabot tangag sako. Nangawa na mga tay kabaw. Ina, ambil si kuha na kang bugan. Daya na. Ang hinoan na kagayanan na rin. Nganta guys. Ugma po na po kumukuha og tay kabaw. Sakto na nang sakto na nang katangag sako. Kada isa ka mata da, isa ko nung nulabiti da nagtugon lagi. Ngamuha ko nung biyabas. Asa ka mo tukag na day? Tansa. Unja. Bye-bye! Wala si Mami magtiri. Mami. Wala si Mami. Ako rebot. Ikaw lang. Dawata. Uy, hinog. Uy, makabi. Eh, naman si Kuhan magang si Nina. Dali. Ihatag na mong nulabiti ha. Uy, dapat bino ka buok. Baka. Limoy? Limoy? Lumoy. Hay limoy. Ang tawag ka. Ano ba ka? Lumoy na oh. Belo mo. Ano mo ka mag-usaw? Garday. Doha na ka buok lumoy oh. Lumoy. Buwan naman. Kita mo. Ano ba yan? Naku, ganoon! Garday. Bakit Agay. Lagi tang kuha nga biyabas na gambin. Nasagi nga sa imong lulabit eh. pakuha ko ng bayabas na Lempar eh, tukong. kaon ko na sita. Kapte. Tatapok ka man siguro ni. Mukha pa
ko dari ko antay kabaw kada pitay kabaw dari. Tunan ta ikabaw. Makapuhay ako. Hi guys, ako na bunisilik si Ann. Kuha may ta ikabaw. Aman ka? Aman nagta ikabaw. Paron na may muuli. Samo kan pa rin sa kabata. At isang ko amarsiko. Ore ka makatlan. Hanak ka. Puno na sa amarsiko. Iba na sa nga bag. Dari tungtong. Ano-ano amarsiko. Huy, ginoo ko lang sa panibi. Ang baghara makaadyo. Tara pagkuha ba ito ba siya latak diha? Tara pagpampam mo. Kapoy! Ha? Kapoy. Kapoy. Lako. Ika pa mga ko kanang hapa kog tay kabaw. Ano ba ginagmaya na? Mura po kas madam. Si madam ka? Sorry pa na. Naghahanap pa bi? Wa man ka nabutang amarsi ko imong kuan sang galap. Dali ba bilahan? Yung magod. Katawa ko. Ano katawa na lagi? Barag. Yung masikuhan ma. Mas mayor. Bis ama mo nagsuot. Mo na kasi biyabas kay ikuan ko na sisang dulabiti igasa. Haman. Mas bakit nga? Di, tan ata. Murag di ra ni kabut sad na. Kuan ra bazid karang nay inog lumoy. Oh, ano be? Mahatag. Wa nagigas imong dulabiti ni wa mi tay kabaw nang ayun di masas biyabas ang magikuhaan. Igasa ko na sisang dulabiti. Ang sakit lagi ko ma. Wag buot kag nag-jacket ko. Okay, may sakit. Ano man nag-jacket? Pag ikaw gali, way pamugang. Wag kag putyo kag buhok. Nga ni abot tas buhok ag amarsiko. Lah, katlan dyan na. Katlan Hindi din ka mo pala di to. alagi. Di ajabi. Una. Ano? Hmm. Wala ka katle? Hmm. Sure?